Hello guys, greetings sa tanan. Okay, kani karon mag video tutorial ko about saan pag-register sa Medium. Okay, so adto lang ka sa medium.com, click get started. Okay, pwede ka sign up with Google or sign up with Facebook. So dirita mas dali man ning sign up with Facebook kay dali siya ma-authenticate. So, continue lang. Click continue. Okay. Okay, and then click dayon ang dive in. So, pangutan-on ka ana niya ang mga interest nimo. So, ako at least 5 man siguro ni siya. So, kani technology, programming, so dito sa business, sa pangan, productivity, kanang connected sa atong craft, social media, cyber security. Okay, so click start. So inana lang na siya. Kaning Medium is mura ni siya kanang community sa mga vloggers. So na sila mga topics ay mga silang mga crafts. So naay mga company nga mag-discuss sila sa ilang product diri. So sa atong airdrop og bounty naay uban nga ipalike ka. Dayon diri sa Medium ang like nila is clap. Okay, for example inani kani siya kung so i-follow nimo siya, then mo ding i-clap. So mo na i-like nila. Pinala lang ka simple, no? For example sa bounty nga mga task, ang inana ray mong buhaton i-follow, i-clap dayon, i-copy ang URL address. So dito nimo din i-submit sa katong airdrop or bounty nga mauni nga task ilang gibuhat. So inana ra siya ang Medium. Simple ra kay walay daghan pangutana. Walay daghan mga address, mga zip code, mga unsa pa. So maura to kung naay daghan pangutana, comment lang sa ubos o please subscribe sa kuan sa daghan pang Bisaya nga tutorial. Salamat.